naman ni siya kay para sa kinabuhi ni Lola. Kay natapos naman ang iyang kinabuhi. Idawat naman siya ganti sa atong buhi nga Dios. Para ni siya sa atuang mga buhi karon. So salamat sa atong buhi nga Dios ang mga mensahe nga atong pag-ambitan diri nato makita sa Daniel. Ang uluhan ni katapusan sa kalibutan. Ngayon siya diri maigsoon sa Daniel 12:1 siya. Ang anghel mi padayon pag-ingon, unya ni atong panahon na mutunghan si Miguel ang gamhanang prinsipe nga mao'y tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihang kalisod nga sukad masukad, wala pa gayud mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas ikan ninyo. Ug daghan ang mga matay nga atuas lubnganan mabanhaw. Ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan na walay katapusan. Magampot ta Ginong Dios nga labing kamahanan ug balaan. Lord, salamat kay ningtak na sa kagabiong Dios Lord. Lord, ang among giambitar Ginong Dios ang imong presensya Ginong Dios Lord God. Hiningtak na sa kagabiong Ginong Dios nga ikaw Ginong Dios Lord God mamurat sulod sa matag-usa. Namo kahunahuna ug kasing-kasing Ginong Hesus. Lord, salamat sa imong pag-abli sa among espiritu hanong igdulongog Ginong Dios Lord God. Salamat sa imong pag-andam sa among mga kasing-kasing Ginong Dios Lord God. Diin madawat na mo Lord ang imong pulong Ginong Dios Lord, ang imong gusto sa among kinabuhi Ginong Dios Lord God. Lord, salamat sa imong pagtabong sa imong hamili nga dugo Ginong Dios sa matag usa Ginong Dios Lord God. Hilabi na sa among igdulongog Ginong Dios Lord nga masintro ang hunahunag kasing-kasing Ginong Dios sa imong mga mensahe Ginong Dios Lord God. Busa dalaygon ka Lord iningtak na Ginong Dios sa kagabion in Jesus name. Amen. So diri mga igsoon ang pulong sa atong Dios nga Dios. Kagahapon gani giingon sa Ecclesiastes, di ba? Sa katong nagtambungan, niyon dito ang pulong sa atong buhi nga Dios sa Ecclesiastes. Adunay gyud panahon sa pagkatawo, ug aduna usay panahon sa pagkamatay. Di ba? Adunay panahon sa pagtukod og balay, ug aduna usay panahon sa paggupa. So buot pasabot mga igsoon nga kung naay sinugdanan, do na jud po'y katapusan. So munang kining atong kinabuhi mga igsoon di kinahanglan mangandam gyud ta sa atong kinabuhi. Tungod kay ang pulong sa atong buhi nga Dios nagaingon siya nga moabot katapusan sa panahon. Miingon siya dinhi nga unya moabot gayud ang usa ka panahon nga hilabihang kalisod nga sukad masukad wala pa gayud mahitabo. Gisulti ng daan diri sa pulong sa Daniel mga igsoon nga moabot unya ang panahon nga sobra kalisod, no? Sobra kahilisod, labihang kalisod nga sukad masukad wala pa gyud nahitabo. Pero ang nakaayo lang gyud sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon, ang nakaayo lang gyud sa pulong sa atong buhi nga Dios tungod kay ngano man kanang moingon man ko ang nakaayo tungod kay ningon ang pulong diri sa ubos niya. Kung ikaw sa imong pagkinabuhi dinhi ini kalibutan na nagmatinod anon ra ka sa imong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, ang imong relasyon imo ra kanunay giintak na sa atong buhi nga Dios, padayon imong ginapahimutan ang Dios sa imong kinabuhi. Iyon ang pulong sa Dios, ilikay ta sa Dios gikan ni anang tanan. Maluwas ta gikan ni anang tanan. Kay niyon ang iyang pulong diri mga igsoon, apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niining tanan. Luwason ta sa Dios. Unsa man nga kalisod kung sa karon gani mga igsoon na feel na nato ang mga kalisdanan. Pero dili pa na siya ika 1/4 sa gisgutan diri sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kay niingon man siya diri nga moabot ang panahon nga hilabihang kalisod, na sukad masukad, wala pa gayud mahitabo. Mahitabo gini siya mga igsoon. Pero kani siya usa ni siya mahitabo mga igsoon, mahitabo usa ang pag-rapture. Tribulation time naman kung mabilin ka, kung dili ka madala pagbalik sa atong buhi nga Dios, dili ka ma-rapture diri usa ni masinati sa mga tao nga nahibilin dinis kalibutan. Usa mo ni ilang masinati. O grabe na siya kasakit, grabe na siya kalisod. Ambot lang kung do na pa bay tao makasugakod na. Kay ingon ang iyang pulong mga igsoon. Ningon iyang pulong sa Sofonias 1:14. Dool na kaayo nga ang adlaw sa Ginoo maghukom og pait kining palandungon, no? Gisulti diri pait kining palandungon. Nya naman nga pait kay palandungon. Tungod kini ngon ang Dios mga igsoon nga sobra ni siya kalisod, sobra ni siya kasakit nga mga panghitabo, mga paglutos nga wala
sa rapture. Kung dili ka madala, dili ta madala mo ng ako sa akong kinabuhi uban sa kabang sa atong buhi nga Dios. Naningkamot ka nga Lord, gusto jud ko Lord tabangi ko sa akong kinabuhi. Samtang hatagan ko nimo kahigayon ang Ginoong Dios nga makalakaw ko nga magkinabuhi kong matarong balaan putli sa imong atubangan Ginoong Dios sa matag adlaw Ginoong Dios kay dili ko gusto nga ug mobalik ka Ginoong Dios mabiling ko kay dili ko makaantos sa mga kalisdanan o kasakit nga gihisgutan sa katapusang mga adlaw. Munang sa atong kinabuhi mga igsoon samtang gihatagan tag kahigayunan sa atong buhi nga Dios. Samtang madungog pa nato ang pulong sa atong buhi nga Dios, libre pa natong mabati ang pulong sa atong buhi nga Dios. Tinudo nato ang atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ha? Unsa may imuhang pundok dira. Padayon pagpangalagad sa Ginoo. Ha? Padayon pagmatinud-anon, padayon simbaha ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Tag-iya sa atong kinabuhi. Padayon siyang alagari sa imong kinabuhi samtang may kahigayunan pa. Tungod kay dili basta-basta kung mabilin. Mabilin unya ang tao. Pag-rapture, pagbalik sa atong buhi. Munang niyon ang iyang pulong sa Revelation 3 verse 10. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa mga tao. Huh? So ingon ang Dios ningon iyang pulong sa Revelation 3:10. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka. Ikinahanglan kayo mga igsoon nga patunan atong kasing-kasing nga mapailubon kay dinhi sa kalibutan daghan kayong mga pagsulay sa imong kinabuhi sa atong kinabuhi ug ikinahanglan nga kinahanglan mo pailog ka, kinahanglan mo sabot ka. Kay kung dili nimo nahimuon, dili na to nahimuon, madelikado ang atong kinabuhi. So man niyon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga iyang ipahamtang dinhi ining kalibutan. No? So munang maningkamot ta. No? Munang maningkamot ta uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Tinuod na dili ta perpekto, pero lahi kay nang maningkamot ka nga ikaw mismo sa imong sulod, sa imong kasing-kasing ug hunahuna maglikay ka nga makabuhat kag walay hinungdan atubangan sa atong buhi nga Dios. Kay dili ka gusto. Kay lisod ka ay mga igsoon. Ang mga sitwasyon. Kung diri gani, magbagulbol na ka. Magbagulbol na ka kausay kung wala ka tay malungag. How much more unya na ka nang gisisgutan diri nga katapusan sa panahon. Sobra na kalisod. Mga paglutos nga walay sama. No, dili na to nahulaton nga mahitabo sa na siya usa pa ka magmatinud-anon, usa pa ka moalagad sa Dios. Karon pa lang mahigayon nga gihatag ang Dios, alagari na ang Dios. Alagaran na nato ang Dios sa atong kinabuhi kay gihigugma kay ita sa Dios. Muna ngayon ang pulong sa atong buhi nga Dios apan ang tanang katawhan nga ang ngalan gisulat sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. Muna hinakaayo sa Dios. Unang maningkamot ta mga igsoon, uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Alagaran na to ang Dios. Hatagan na to gigayon ang atong buhi nga Dios. Ang Dios padayon nagapaabot sa matag usa ka nato. Padayon siya. Marami ang pulong niya. Og daghanon niya nga mga matay nga atuas lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Kani si Lola. Ato man siya gihatod didto lubnganan. Yun ang pulong sa atong buhi nga Dios. Banhaw na sila sa atong buhi nga Dios. Banhaw na sila sa atong buhi nga Dios ug hatagan og kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon. Iyon ang iyang pulong sa 1 Thessalonians 4:16. Kita nga mga buhi dili ta mag-una ngadto atong mga nangamatay sila mo unang banhawon. Aron makigsugat sa atong buhi ni Dios ug kita nga mga buhi sunod ta. Manay gitawag og i-rapture ka. So manay gitong panikamutan niya sa diha mo balik ang atong buhi nga Dios usak ta nga mauban ta diha sa atong buhi nga Dios aron dili ta makasinati sa mga paglutos unya nga buhaton diri sa kalibutan. Tungod kay nga how much for kita. Pasabot taong isog dili na siya basta-basta ha. Pero giingon ang pulong sa Dios muhilak
gani bisan ang taong isog. Manang siguraduho na to mga igsoon sa atong kinabuhi. Nga buhi man ta, ang atong kinabuhi alang jud Ginoo. Ha? Buhi man ka o patay, iya ka sa Dios. Nahatagan na to higayon. Ang Diyos sa tong kinabuhi mo na yang gingon sa Roma 14:8. Siguraduha gyud. Hatagi higayon ang Dios sa imong kinabuhi. Hatagi panahon ang Dios. Kay kung dili ta magtagad sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon, ang Dios aduna usay giandam ni atong mga tawo nga gibaliwala ra gid niya ang pulong sa atong buhi Dios. Ha? Duha ra may padulungan sa tao, langit ra mag-impierno. Pero kung ma-impierno ang tao mga igsoon, luoy kayo. Yan naman. Iyan ay ang pulong mga igsoon sa Isaias 66:24. Yan ang pulong diri. Og makita unya nila ang mga patayng lawas sa mga tawo nga misupil kanako. Dili mga matay ang ulod nga mukutkot kanila o mapalong ang kalayo nga musakit kanila o kaligut-gutan sila sa tanang katawhan. Makailon ka. Ag mamatay impas ng tanan. Ang uban malipay pa ug mamatay kay impas na kuno ang tanan. Unsa gikalipayan maimpas ang utan? Dili. Mas grabe pa imong sination. Mas grabe pa ang sination sa tatungod kay nga naman. Diri ingon iyang pulong sa Isaias, walay katapusan ang ulod nga mosakit kanimo, no? Kung ang tawo pa impierno, sakiton pag-ayo. Ang ulod dili mamatay. Init kayo ang kalayo. Unsaon pagkapahuway kung sa kalibutan gaantos ikaduhang kinabuhi magantos ra gyapon pagkaluya. Uy kayo. Uy kayo. Munay gingon walay mahay mag-una. Kung atong hinumduman mga igsoon ang kinabuhi sa dato. Atong kinabuhi sa dato nila sarok nga atong hinumduman. Ang dato gamahay gud sa pag-ayo. Pero ulahin ang tanan. Nga naman. Samtang dinhi siya sa kalibutan, wala man siya panahon sa pagsimba, pag-alagad sa Dios. Wala siya panahon. Pero sa dihang namatay na siya, dito siya nakabalo. Tinuod yun ay nga naay langit o naay impierno. Huh? Gabako siya. Bisag kung saan niya hilak, wala na siya mahimo. Tungod kay nga naman, ang kaluwasan, diris kalibutan ni mo na trabahoon. Wala na kay mahimo, wala tayo mahimo kung mamatay ang tao. Kay kung unsay imong gibuhat diri mao na ginaimuhan dawaton sa ikaduhang kinabuhi. Oh? Pero dito ko nakuan sa dato tungod kay naman 15 niyang mahay. 15 niyang gula tungod kay naman naa siya 5 ka igsoon sa kalibutan nga nahabilin dili siya gusto nga mapunta usab ang iyang 5 ka igsoon sa iyang nahimutangan. Iyang yo siya. Amahan, patuwas lasarog sa kalibutan. Kaya na ako'y 5 ka igsoon dito, pasangyawi sila. Pero unsay gitabag. Dili na nalagi padala dito magwawalit. Naana na nila kung natuo sila dili. Sus kita mga igsoon sa tong kinabuhi. Dili na to hulaton nga magmahay ta. Dili na to hulaton nga sama sa usa ka dato. Nga usa siya nituo sa pulong sa tuboy ni Dios. Nakabsan sa siyang kinabuhi. Taingunan sa iyang lawas. Gipuro-purungan siya aroma. Kung ang aroma nato diri sakit gani kayo ug matunok ta sa kamot, how much more kanang gipuro na sa ulo perte ka sakit. Pero giantos nas Ginoo. Diri mo na niya tungod kay gihigog mata sa atong buhi nga Dios. Giatiman ta sa atong buhi nga Dios. Dili gusto ang Dios nga ma-impierno ang tao. Dili gusto ang atong buhi nga Dios nga na muna niyon siya doy sa ihang pulong mga igsoon. Niyon ang ihang pulong mga igsoon nga ang Dios gusto gyud sa atong buhi nga Dios nga maghinulsol gyud ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Hallelujah. Kay bisan pa man mga igsoon unsa kadako ang atong sala. Bisag unsa kadako ang atong sala, ang Dios andam gyud siya mo pasaylo nato. Bisag unsa ka kabulayagon sa kalibutan, kung hinulsol ka nga kinasing-kasing sa imong kinabuhi, pasayloon ka sa Dios. Pasayloon
pasaylo inana ka maayo ang Dios nga atong gialagaran. Iyon iyang pulong mga igsoon. Nagaingon iyang pulong diri mga igsoon sa 1 John 1 verse 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinud-anon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang kalakasan. Bisag unsa kadako imong sala. Kung muhural na ka sa Dios, Lord, pasayloan dahil ko sa kinahimo, Ginoong Diyos. Dili dahil ito maayo ang akong gibuhat, Ginoong Diyos, Lord God. Maka-imperno dahil nga kinaiya, Ginoong Diyos, tabangi ko, Lord, pagbuha ko, Ginoong Diyos. Hanggang kayo mo pasayloan, Diyos. Kung makita lang niya nga sincere, dili gusto ang Diyos nga may usa nga malaglag. Sumala sa iyang pulong mga igsoon sa ikaduhang Pedro 3:9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-una sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may malaglag, kundi ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang sala. Munay gusto sa Dios atong kinabuhi karon. Munay gusto sa atong buhi nga Dios. Nga hinulsolan nato ang atong mga kakulangon ug kapakinason. Kay nagpakamatay si Ginoong Hesus dito sa krus, nidupa siya. Kung mapil nimo sa kalibutan nga daw walay nahigugma nimo. Kung mapil nimo sa kalibutan nga daw gidaog-daog ka. Daw giwala kay gipagbili sa kalibutan. Nasayop ka tungod kay nganuman naa kay Dios nga nag-atiman ug nag-amuma sa imong kinabuhi. Kanang imong kinabuhi palangga kas Ginoo. Gipakamatyan ka sa atong buhi nga Dios. Giulaan ka sa dugo sa atong buhi nga Dios. Yun ang gihigugma ka sa atong buhi nga Dios. Nang sa atong kinabuhi mga igsoon, ang ako ikapabilin sa matag usa ka natin. Ikaw ra, kita ra ang nasayod sa atong relasyon sa atong buhi. Ikaw ra og ang Dios. Kung unsay nasulod sa imong kasing-kasing, kung unsay nasa atong kasing-kasing, nakita na ito ng sa atong buhay nga Diyos. O ang nagsulod sa atong kasing-kasing, gusto sa atong buhay nga Diyos, nga moduol ta kadto kaniya. Gusto sa atong buhay nga Diyos nga ito nang hinungsulan, sa mga kapakyasan na ito o kakulangon. Kay ang Diyos andam nga mapasaylo sa matag usa ka natin. Anak ta, kipakamatyan ta sa atong buhay nga Diyos. Anong dili ito magmahay? Sama sa usa ka dato nga nagmahay, nagbasol pag-ayaw niya. Hiniyo siya may palagig dito ulagi ko. Dako kay taghimuon. Pwede na itong himuon. Tuulon ang atong buhay ni Diyos. Muhinusulan. Kung sa may atong mga kakulangon o kapakyasan kay ang Diyos anda mo pasaylo. Dili na ito pahariyon ang kalagot sulod sa atong kasing-kasing. Ang kasina, ang kapungot kay ngaluman. Muna'y lingla ni Satanas. Kay gusto si Satanas nga ang tao maintindihan. Pero hinumdumi sa Diyos, gusto sa Diyos, nakitang tanan, buhit mo patay, at kita sa atong buhit sa Diyos. Sumagi na ako ikadasig sa matagusan atong igsoon. Manindog ta mga igsoon, atong pamalandungan ang atong buhit na Diyos. Ayaw ka ulaw sa imong tapad, ayaw ka ulaw sa imong likod. Tuwa pa si mo hula-hulan kasing-kasing. Ayaw o sige kahigayunan nga gihatag sa Diyos sa matagusan na itong kinabuhi. Tuulo na ito itong buhi nga Diyos. Yes, Lord God. Hallelujah. Wonderful. Yes, Lord. Sukad ako ng balik sa tila sa Ginoo. Kanunay kong malipayo kay siyang itabang kanako sa lugay ng panahon. Si Kristo atong simbahan. Sa imong
dawaton mo na ba siya? Dawat sa Diyos, kay hapit na siya bumalik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya bumalik. Sa imong pagkalabutan, balandungon mo na ba nga si Kristo nahigugma? Karon naghilosot ka na, dawaton mo na ba siya? Dawat sa Diyos, kay hapit na siya bumalik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya bumalik. Nagabulat ang Ginoo, ibati ko kalipan, ay wala na'y kagulanan. Nagpabiling sa akong dugha, ay wala na'y kagulanan. Nagpabiling sa aking dugha, dawat sa Diyos, kay hapit na siya bumalik. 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 Thank you, Lord. Salamat kay ni kagabi mo, Diyos. Thank you sa mga pulong, Ginong Diyos. Salamat po sa imong presensya, Ginong Diyos. Salamat sa imong pagkikugma sa matag-usa. Lord God, nga aniya karon, Ginong Diyos. Lord God,